Eksodo Kapito 38, ang paghimo sa halaran. Unya naghimo si Bezalel ag halaran nga kahoyng acacia aron sunogan sa mga halad. Kwadrado kini nga may 2 ka metros ang gitas-on ingon man ang gilapdon og 1.3 ka metros ang gihabugon. Gihimoan niya kinig upat ka sungay-sungay diha sa upat ka eskina niini og unay kini sa halaran. Ug gihapinan niya kinig bronsi. Gihimo usab niya ang tanang kahimanan sa halaran, mga lungagan, mga kandos, mga panaksan, mga sabonganan ug mga sangga sa kalayo. Ang tanang kahimanan pulos bronsi. Nagbuhat usab siya grehas nga bronsi nga tungtunganan sa halaran ug gibutang ubos sa sanipa ug gipaabot sa tunga-tunga sa gihabugon sa halaran. Unya naghimo usab siya upat ka argulya nga balhoganan sa yayongan ug gipakabit kini sa upat ka eskina sa bronsi nga rehas. Naghimo usab siya gayongan nga kahoyng acacia nga gihapin nagbronsi og gibalhog sa mga argulya nga diha sa isig kakilid sa halaran. Gihimo niya ang halaran ginamit ang kahoyng acacia ug kini mayhaw ang sa sulod, ang paghimo sa hunawanan. Unya naghimo siya hunawanan ug tungtunganan inigikan sa mga bronsing samin sa mga babaye nga nag-alagad didto sa ganghaan sa tolda nga tagboanan. Ang hawanan sa tolda nga tagboanan, naghimo usab siya hawanan. Ang mga tabil ni ini nga gibutang dapit sa habagatan hinimo gikan sa pino nga lino nga may 44 ka metros ang gitas-on. Ang 20 ka haligi ug 20 ka sukaran ni ini mga bronsi apan ang mga kaw-itanan sa haligi ug ang mga bangan ini plata. Sa kilid dapit sa amihanan, ang mga tabil may gitas-on nga 46 ka metros. Gipabitay kini sa 20 ka haligi nga gipasukad sa 20 ka sukaranan nga bronsi apan ang mga kaw-itanan sa mga haligi ug mga bangan ini plata. Sa kilid dapit sa kasadpan ang mga tabil may gitas-on nga 22 ka metros. Gipabitay kini sa 10 ka haligi nga gipasukad sa 10 ka sukaranan. Ang mga kaw-itanan sa mga haligi ug ang mga bangan ini plata. Ang kilid dapit sa silangan may gilapdon nga 22 ka metros. Sa kilid dapit sa ganghaan may mga tabil nga 6 og 2 ka metros ang gilapdon. Kini may 3 ka haligi ug 3 ka sukaranan. Sa pikas kilid usab og sa 2 ka kilid sa ganghaan paingon sa hawanan may mga tabil nga 6 og 2 ka metros ang gilapdon ug may 3 ka haligi ug 3 ka sukaranan. Ang tanang tabil libot sa hawanan hinimo sa pino nga lino. Ang sukaranan sa 3 ka haligi mga bronsi apan ang mga kaw-itanan sa mga haligi, ang mga bangan ini ug ang tabon sa mga tumoy ni ini mga plata. Ang tabil sa ganghaan paingon sa hawanan gibordahan og asul, tapol og pula nga delana ug pino nga lino. May gitas-on kini nga 9 ka metros ug 2 ka metros ang gihabugon sama sa mga tabil sa hawanan. Gipabitay kini sa upat ka haligi nga gipasukad sa upat ka sukaranan nga bronsi. Ang mga kaw-itanan ug ang mga tabon sa mga tumoy ug ang mga bangan ini plata. Ang tanang ugsok alang sa tolda nga tagboanan ug sa naglibot nga hawanan bronsi. Ang mga butang sa tolda nga tagboanan, mao kini ang mga butang nga gigamit didto sa tolda nga tagboanan nga gibutangan sa mga papan nga gisulatan sa 10 ka sugo. Gilista kini sa mga Levita sumala sa sugo ni Moises. Ang nagdumala kanila mao si Itamar nga anak ni Aaron nga pari, si Bezalel, ang anak ni Uri nga anak ni Hur, sa banay ni Juda, naghimo sa tanan nga gipabuhat ni Moises sumala sa sugo sa Ginoo. Ang katabang niya mao si Oholiab, ang anak ni Ahisamak, sa banay ni Dan. Usa siya ka magkukulit, tigdibuho og tigborda og asul, tapol og pula nga delana og pino nga lino. Ang tanang bulawan nga gigamit sa pagtrabaho sa tolda nga tagboanan bulawan nga gihalad ngadto sa Ginoo. Ang gibug-aton ni ini mga 1,000 ka kilo sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Ang plata nga natigom nila sa ilang pagsenso sa katawhan may gibug-aton nga mga 3,430 ka kilo sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Kining maong kantidad maoy gibayad sa tanang tawo nga nalista sa senso. Ang matag-usa kanila mibayad sa kantidad nga, 5 ka gramos nga plata sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. May 603,000 og kinisto 50 ka tawo nga nagpanuigon og 20 ka tuig o kapin ang nalista sa senso. Ang mga 3,400 ka kilo nga plata gigamit paghimo sa mga 1 ka gatos ka sukaranan sa tolda ug sa tabil. Ang nagamit sa matag sukaranan maigo og 34 ka kilo. Sa nahibilin nga kapin sa 20 ka kilo nga plata naghimo siyag kaw-itanan alang sa mga haligi ug mga tumoy ug mga bangan ini. Ang bronsi nga gihalad ngadto sa Ginoo mikabat og mga 2,425 ka kilo. Pinaagi ni ini naghimo siyag mga sukaranan alang sa ganghaan sa tolda nga tagboanan.
Naghimo usab siyag halaran nga bronze ilakip sa rehas niini og tanang kahimanan sa halaran. Naghimo usab siyag mga sukaranan sa hawanan ug sukaranan sa ganghaan ini og sa tanang ugsok sa tolda nga tagboanan ug sa hawanan ini.